Gipasalig karon ni Department of Public Works and Highways kun Dpwh Secretary Vince Dizon nga mahuman ang Samal Island-Davao Connector kun SIDC project sa dili pa matapos ang termino ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kun Pbbm. Kini atol sa iyang aerial inspection sa proyekto kagahapong adlaw-adlaw nga Huwebes, July 23, 2026. Mato ni Dizon nga naulahi ang konstruksyon sa 4.7 kilometer nga dunay 4-lane configuration nga tulay tungod sa mga issue sa right-of-way o kakulang sa pondo. Apan sa dihang iyang gihinabi ang kontratista ug mga inhenyero, mahuman matod ba kini sa ulahing bahin sa 2028. Busa kumpiyansa siya nga mahuman ang tulay sa dili pa matapos ang termino sa presidente. Atong minawon ang pamahayag ni Dpwh Secretary Vince Dizon. I am confident na yung Davao-Samal Bridge matatapos yan at madadaanan yan bago matapos ang termino ng ating Pangulong. Initially, sinabi nila sa akin baka end of 2028 pa matatapos, pero we are confident now na kaya yan matapos before the end of the term ni PBB. Kahit naman nga atong June 25, 2026, gibutyag ni DPWH 11 spokesperson Dean Ortiz nga naana sa 61.33% ang completion rate sa Samal Davao Bridge Project ug nagparayon gihapon ang konstruksyon niini. Bisan pang 314 million pesos pa lamang ang na-release gikan sa 4.86 billion pesos nga budget nga ilang gihangyo alang sa 2026. Gani, nangayo na sila og dugang pondo sa nasyonal nga gobyerno alang niini.